uban na makalagot kaayo. Di ka maong musabay bas panahon ba? Gusto na lang yung kinaraan. Kung nga nung na problema ko ani, ingon manggod ini ang mga paghitabo. I wanna call the star down from the sky. I wanna live a day that never dies. I wanna change the world only for you. All the impossible I wanna do. And baby, every time you touch me, I'll become a hero. I'll make you safe no matter where you are. When you tell me that you love me. Na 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 na. Ay, Tali ni Mario, oy. Marinday. Marilukring, hala ikaw man na Mari oy. Gusto ko, Mari, ha? Dali suot dali. Oy, mamagot ka, Mari. Ay kahadlok Mari kay kining iro di gini mamaghot sa mga gwapa. Adi, ay. Oo ba? Oo. Abi na ako. Ay! Hala, Mari. Ikaw ka, Mari, dili mamagot yung iro. Sa mga gwapa Mari. Ha? Bati na kog naong, Mari? Ay ala ikaw ra gigasulti ana Mari. Dili ni bakakon inyong iro, Mari? Uy, di sa taon, Mari. Uy, kuan lang, masipet lang yun din siya usahay, kay dautan naman guni siyang matang iro agud. Munang pataka na lang yung pamaghot. O, mao ba? Sunod, Mari, palitin niya nag-antipara inyong iro, Mari, uy. Ah, sure, Mari, sure. Uy, yun na, unsa may ato ni mo? Mari, oh. Ang imong kipangita. Unsa man na, uy? Pagpagwapa. Unsa pa? Wow, ha? Unsa na siya di ay? Oh, beauty soap nga, Mari. Barato ra. Unya, usa lang kasi mana ay wa na makita na nimo ang kausaban, Mari. We, mau ba? Uy, Mari, mo na akong gigamit. Ha? Maugid taon ni ang nakapausab sa kong naong, Mari. Mauli kipaghot kas among iro. Sige lang, Mari. Tabot ako, anak, Mari. Kung saon nga diferensyado man ka ng mata sa iyong iro, Mari. Ah, oo, sad noon. Pero okay lang na, Mari. Uy, kay og bati pagkagnaong, Mari. Di kay gipaghot lang ka ng iroa. Why siguro nagpa-inject na karon sa anti-rabies. Bungit sa ito'y. Bitaw usa pa may lain produkto nimo diha, Mari, ha? Ay, nadakan, Mari. Sa may gusto nimo. Oh, kanong gusto gid nako nga mausab gid ang akong bayhon, Mari. Kada bang murag mo bata ko ba, muputi niya muhamis akong panit, mawa akong kunot-kunot sa akong panit, kana Ay, unta. way, problema na, oy. Gusto ka, ana? Dadante ka. Tumadad-uni mo nako, Mari. Dadante ka expert sa mga beauty. Na ako kaila tali. Suod kay na nako. Gani, kining akong daiya maning mga produkto. Oh, mao ba? Oh, sige lang. Ugma, mubalik ko ha. Dadante ka. Akong kaila. Usa ka beauty expert. Ito bisita mo day? Ay si Marilu Kring na maligyag iyang mga produkto. Ano ba? Oh, O yan, nangutang, nasad ka? nga naman di ay nakay ka cash, ha? Pastilan ni mo miyong mura mo kag bag-o pa. Ano sa gud dahil tabo nga nakapalit ag mga ingon anak nga imong gikasyan. Kasagaran utang manggod na. O gani, utang lagi, pero ay, isang pala. Yung lisod ang bayan. Ang puro eh. Alam diha ay, balik na sa taani ha. Permi na lang kitang maglalis ani. Ano ko niya? Maumangkit ka. Ako na gani, kung nagay ko'y orderon, daghan ti kag investigasyon, mga pasingit. Pero ikaw gani mangutang, wa jud ka kadungog bisag igham na lang nako. Tila, sa di mo, grabe naman sa sige mo, pangutang sa gudiha, pero halala, pangutang, sige maayo, sige, pero inipaningili ka na tubang, ha? Ay, way problema. Oy, ako'y atubang. Pero ikay bayad ha. Kano sa ang gurgo nga, doon sa mo nahitabo nga, ikanibayan ako mag yun. Oh, mao gani, kakidort mes naong nimo. Kadiyat, nana. Kinsay, Mari, may adlaw. uy, Mari, ikaw man ko na kasi mo kuyo. Ay, mari akong Mari, sa beauty. Si Terry. Terry. Oo. Madam, siya mo ako. Oh, I see. So, siyang gustong magpabata pag-usap tanawon? Oo, madam. Pausap pa ka ni akong naong madam, ha? Madam?
Mari. Ay, salamat. Ang pagpalit ito, mas snacks, Lukri. Uy, ay na lang, uy. Ako lang, madam. Kadiyot ha. Abiyaan sa tamo ha. Magkuha ko mas snacks ninyo. Kadiyot lang ha. Kanalikway, ma'am, okay na. Dakur, maglamoy na akong kauban. Ay, ayaw lang. Uy, okay ra. Uy, naunsa. Okay. Rugay na na kung wa makakaon aning sa gani nga na ni Day. Linusak. Yes, linusak. Ay, pasensya na kay mo, madam ha. Taon man good nga. Maura man good. Madali-dali. Diri. Snacks. Gus amo. Ay, okay lang. Well, excuse me, hamoy na muta kong tubig. Hello. Abi na kong barko nga mularga na. Oh, So, Madam Tere, ano sa ikasuggest ni tanawang ni Mari Inday? tanawon ta. Well, depende sa naong, no? Nainaong nga murag dako-dako kayong trabahoon. Doon na sa inaong nga murag, nakinanglan lang og milagro. Pero, kining iya, Madam, unsa may nanglan aning iyang sura? Well, super well. Ang gikinanglan ng aning yang itsura, mao ang gitawag og ritoki. Direktory? Yes, gamay lang nga kausaban, hugot ra gikinahanglan. Mao ba, madam? Mao, ato lang pahugtan, arong pawagtang ka ng mga nagbitay, no? Bisan ng isip mo, no? Wala, marag naglambi. Tungkol sa kabitayan, eh. Ahay. Basta kay simple ra nga atong pagabuhaton na ma'am. Kuwanta ng mga naikanawa ka na naidapit sa kanang mga tumoy. O kanang mga kunot ba na dapit ka at ng inaton. O kana aron sa ingon mohamis og moputi sama sa bani sa saging ang kahamis og kapution. Alay, wow, kanindot ko na, uy, kung matuman na, uy. Naman, So, kanang, Madam, unsa may Bitaw. Mari, unsa bitaw. Maglaruhay sa takan ng takahay gastuhon, anak, madam. Well, of course, dili man yun na mawa ang atong kawang-gawa at taglag ko ni mo count. Ha? Eh, sapagkat tinuod ka na mga saan nga operation, dako kayo nagbayad. Kamay ra kayo ang 50,000. Ha? mga pila kay yatag ni mong count niya, Madam? Well, super well. Ako lang nihatag ni mo og 20 mil. Uy, ala, kanindot, anak Mari. Tapos, larga dayon. Unsa man, ma'am? Ha? Kaya to himo sa labing madaling panahon. Unsa man, Mari? Deal or no deal? Sige, Mari, deal or no deal? Wa ko musulti sa kong bana nga magparitoki ko kay nahibaw kong maglalis naman sad mi ug posible pa nga dili mo sugot. Mas may nang anak na kumusulti nga human na para mapugos gid siya og bayad. Unya. Ugma na. Mo na gid na akong operasyon ugma. Ay, operahan na gid ang akong naong. Ambot unsaon ka ni pagkulata nga mugwapa ko. Ansa ko? Ay, ari ka mo. Ang wa pa dong, doon ako'y gihunahon na. Ay nag-asol. Wa man. Diwa, sige ko. Kasuli mo. Ayaw na lang, uy. Mga malagi hapon, di man gihapon ka makatabang. Hindi man. Tawa, hindi ka siyempre. Ay gusto. Pangan. Ano na lang lagi. Sultihi ko ba? Sa kasol sa mong utok. Ay, ugma na. Sige na mga tuog na ta. Ay, bidan mo. Dali. Ayaw na lang lagi. Unsa ba lagi na, ha? Magpausap unta ko sa kong naong. Ha? Giubo ka? Pagtarong di ha. Wala gi awa mo. Joker kay ka dayon. Joker bitaw mo. Gig ka. Mamugos. Unyag sultihan na. Dayog ang mata mo. Siga kaayo. Ay na lang. Sas. Kalimtit akong gisulti. Ay na lang. Ay, hindi mo taon inday. Ngay pausab na di mo imong dagway. Nga, maom lagi hapon, ha? Di man na, di man ko ma-in love, ana. Ha? Kayo pang guday mo. Mo manggid na imong naong. Di ako na in love ni mo. Aw. Usbon gid mong script. Usbon gid mo ha? Sorry kay day, bitaw. Di na ako ma-in love di mo. Usak mo, tuyo ko ka-in love di mo kung di na di mo ipausab. No? Unsa?
Na-inlove na ko anay mong naong. Ay lang na nagipausab. Mas masamot ka nga ma-in love na ko dukod mausab ni siya, promise, promise. Unsa? Sige na po. Ano bayad na? 20 mil ra. Ha? O iha, oy, karaan nagis reaction. Karaan to. Sige na po, pagtarong po. Hapit patagak imong kalimutaw, oh. Grabe ha, lugwaag yun. Ay, pag-sure ay. Pila to? 20 mil lagi. Ha! Matagak ka kalimutaw ni mo, di kumporta na ha. Pag sure diya ha, unsa man ka, naunsa ka man. Dahil ko oso na. Ay na lang, sige na, kay baon ako. Ha? Pantay ha? Pantay, bujir-jir ka na ako, ha? Oo, lagi. Taga-adi ka. Ay, jir tabi. Nalipay kay ko kay misugot ang akong bana nga magparitoki ko. Mao nga pagkaugma, naluya kay ko kay gitagbaw man akong maayo akong bana agig bayad sa iyang pagsugot. Unya. Dong, lugay lang anak diha palihog dong ay. Tingan, manang. Mamanang karon, lugar diha kana diha ay. Sorry, ma'am. Manang. Kaya manang man ko ni mo complete oh. Keep the change. Ano sukli lang? Huwag pa man eh. Sikuwang! Huwag mo na eh. Ano tito imong pliti o na imong gihatag 105 raw. Oh, di na 100 to? Abi na ko. Zero lang nas to nga 3 di ay na. Ilom diha manang eh. Oh, ma'am. Iro gud taon kaklaro anang 3 is 3. Hanap na imong meter god. Ha? Kami be. Tukli. Piso ambe. Oh, Tukli piso ambe. oo. Sunod ipaklaro ng imong meter ha. Tikas-tikas ng imo da. Para sunod sa mama. Hilam ay kapoy di mo. Ah! Okay. Wa na. Yahak na. Wa na gyud mo klaro no meter. Kakidot kaya ilo na. Unsa man Inday? Ready ka na? Oo. Ready na ko. Ready na sad ko Mari. Alalag sulti Mari ha. Ready na ko Mari. Okay, dire ta ma'am ha, dire. O ganiti palihog. Unsa ni madam? Rosaryohan. Dili ta magsalig sa mga medisina, ha? Kinahanglan nga apilan sa di natong pag-ampo para mas magmalampuso ng atong operasyon. Oh, pasin pa di ay milagruhan. Ha? Unya pila may sugilanon, milabay ang pipila ka oras na human ra gyud. Unya giputos ang akong naong sa bindahe. Unya. Mari asa ko Mari. Dari ko, Mari. Okay, Mari. Okay kay Mari. Nigtangtang ana aron sa bendahe, ana makita ng resulta ana. Tunod di mong iparituki ka ng imong boobs, Mari. Oo, pareha pa sa ako, Marinay. Oo, tanawa. Ha? Naagoy pakwan ang sod. Murag yun na ipakwan ang sod, Marino. Nasad anak Mari bugatan nasad anak Mari Suway lang, Mari. Unya, diha nang nakita na nako ang resulta, nakita nako sa dakong samin ang kausaban. Hala, Mari! Wow! Kahamis na sa imong kutis, Mari! Ug may puti ka na, Mari. Hala, Marigyo ka, karsunis nga gialmiro lang. Ay, ngan, Mari. Tanawa, Mari, tanawa. Tanawa sa amin. Mari Yusef, mahal ako na, Mari. Oo, Mari, mauna na. Lalo. Uy! Ikaw na, day! Oh, dong. Ay, bagong na. Ang ganda ko nag-usama to. Ultimo mo ang katawa. Mura na kang Santa Claus. Ano sa? Inana na kang katawa, day? O niya, musulti, magsiging nga nga. Babagan mo ba na? Unhaon man dong. Hungot kay pangainat ang akong naong naona. Wa na gyud kay bakit ang kunot sa kunaong no. Nagay perte na ang inata. Di ko katakom. Ano na makakatakom? Kung mutakom ko, ang akong baba kong takomon,
Piyong na nga ako mata. Bangas ka! Mabirabad sa ubos, ini takom na ako. Maunang mapiyong ug ahat Dog. ang akong Uy. mata. Patastasin na! Patastasin na! Ipausap na! Inay! Ipausap na! Dong! Mao na akong problema, Roen, na hawak ka bati mo. Lain kayo, no? Mabalik pa ka na sa normal ang akong naong. Pero tinagyod na akong lagutas, bayot ug sa akong mari nga. Utrosang way moot. Di katabaan kog maayo sa akong bana. Unsaon man din ako, mura na kog nguho. Unsa akong buhaton, maulian mga ni. Unsa man og kamay pasulihon. Inay. Hindi, ang sender na ito karang adlaw. Si? Si sender na Atong sinder si Inday. Oo, si Inday. Inday, ang iyong Lagi problema. taon anya sa ang problema ning Inday Ate Pres kani Kaya, lagi ang gipausab-usab nagpagwapa. og naw. Oh, napagwapa karon na sobra sa ina Ate Pres di na matakom iyang baba. Tigil lang nga. Kayo iyang takomon yung baba mapiyog sa diyang bata. Grabe ha. Grabe ha po na nung pagka... Gabi ha Nga, mga inatay. tawin. Pastilan. Nag-agi pa biya na ang mata, nag-agi pa kanang aping. Grabe lagot kay Banay sa ipahiwa na. Ipatangkas. Ipatangkas. Ipatangkas ang niya akong paralitan na natahi na to sa pag... Tangkasan mo, mag-isip pa lang mag-anit mo. Bitaw, oy, dili, kani bitaw ang pagpausab sa naong Goliath, dili biya kay... Para na ko, ha? Ang putang ka, dili kay kukuha na pero kung matod pa nila kung nakikwarta kanang kuan kuno kundi ka magwapa kay kuno kanang okay na tingali kung panalitan ilong nimo no dili lang katong check nga Murag wish. Oo, Murag wish. kato na lang silikon Silikon lang. nga itaod yun. itaod na pero kanara akong ganahan o gana lang Injection. o dili ko anak kana lang kanang magkuan ka kanang derma para manindot imong kutis kana okay ra Tinuod na. oh di ba Bam, unsay mabasa diha nga di usbong naong bam. Abrihan yung mga balaang kasulatan. Abliha, bam. Ari sa Genesis 1. Oh, Balaang Old Testament, Genesis 1, versikulo 26. Unya, mingon na usab ang Diyos. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Ano na sa Genesis, ha? Muirog ta dito sa Salmo. Salmo 49, 18, ngaris 20. Busa. Salmo 49, versikulo 18 ngadto 20. Bisan pag matagbaw ang tao nining kinabuhia, ug daygon siya tungod sa iyang pagkamalampuson, mamatay gihapon siya ug mutipon siyang katiguangan didto sa kangit-ngit nga walay katapusan. Dili makapugong sa kamatayon ang kabantog sa tao. Mamatay gihapon siya sama sa mga mananap. Ako ning gibasa, primero gikan diri sa Genesis, kay niingon man ang karon sa pangutana ni Gil. Unsa Gil? Igyaw-yaw magkay Unsa Osbula ko Gili ha para ni Gili. Oh, para ni Gili Dilmar usa kuno labot sa ritoke. Genesis 1 versikulo 26. Unya minguno sab ang Dios. Buhaton ko nato ang tao sama sa sa atong akong dagway. Entonces, entonces, wala kay katungod sa pag-usap kay dili ba kay gabuhat. Kana. Tinuuman. onya, Gano Katoy mo ko girlfriend na labot sa parito. napadiri ba mo? Napapagid ba mo? Ah. Kung doon na kay babay o sa usara, ayaw doa. na kisa may gipadungog ana na ba na Robinson o Gaisano. Tindog sa gilid dito. asa ka kagpag daw na to ma'am Sa Genesis, Sige. gingon ng Ginoo nga buhato nato. Apan mangutana ka mo Goliath sa Old Testament,
Genesis, ningon nga buhato nato ang tao sama tatong dagway. Muta na ka, Ate Pres, nga yung buhato nato, nga Diyos samahan naman siya. Anong kinsay ang ging nagbuhato nato? Ang iyang anak. Mamo na, kay diha naman na ang ato. Na may mga matawag kung mga tanang wa pa mong kunos Jesus. Si Jesus na ingon naman wala pa buhat ang mga dagat ng langit na Na anak siya. ko, oh. Murag siya mo'y architect kauban siyang amahan. Ah. Karon, kay gibuhat man tas Ginoo. Abo diri sa Salmo, kung matagbaw kuno ta, matagbaw to kay para ta kaayo. Batan-o na tagbayo, murag matagbaw na ta. Giingon mas tumoy sa linya nga mamatay man gihapon. Matay gyapon Oh. tanan, mamatay man tanan. Bitaw, Ang tao sa ato ba Why ang ibig- tao wag gyud katugbawan sa. Ang ako, pero gingon ba diri sa Salmo, bisag matagbaw pa ka, gingon ba ya? Apan katong among kuan, apuhan, eksakto tingali tong iya, o kamoy patimbang-timbango na ako. Bisag matagbaw pa. Dili nga ako apuhan nga babae ba, eksakto tingali, kaya akong apuhan, naamon to'y gweter, hangtod na namatay siya, naamon to'y yung gweter. Tingnan siya nga, operahan siya sa akong tiyo, naamon kay kwato, operahan siya. Katubang linya nga akong isulti ninyo, nga lagi. ako apuhan nga, ayaw naghilabti kay hinatag nis Ginoo. Kana sa gagmay pa ming bata. Karong niinidad ako karong magdad ako si Tinta na among silingan nga puti na kay buhok. Pangalan og Miss Veronica Vasig. Nindot po diyang linya. Wala gi ka magpatina sa imong buhok, Ma'am Veronica sa. Ayaw kay Abi plus Ginoo ako mudawat siyang gihatag. Pare mo. Ikaw kulit pagkata mo open po. Sino ka nang pare sa sisig? Tinod daw, tinod. Lain kita tao lain mo gutag opinion. Lain-lain Oh. daguan. Pero Dili. mga mag... Pero ang okay ra na inana, bamsa. Pero kanang duhaon imong uyab lisod sa kinay. Ato na. Dako dako kay tagasto. Kanang gingon ni Gili Gulyat, no? Kanang gingon ni Gili Gulyat. Atong sweldo kausara, duha ka tuyok ra. Kanang gingon ni Gili Gulyat, mamo ganay na uso karon kanang gingon bitaw. Amo to eksakto ba kung termino Ate Pres? Ug gamay ra kuno ka og kanang usbonon, tawag ko siya enhance. Enhance lang gamay kag usbonon. Ubalik kas kakaraanan, moingon man gupod nga ayaw naghilabti, imo ng trabaho, imo nang hilabtan. Dili Basic- kadang okay ra man tingali kanang gamay lang ba nga kuan sa imo. Pero kanang sobra na nya gwapa na ka magsige. Pigi Kanang pagkapagwapa. mangilan na noon. Bati Katong- yung mong naong. Katong istorya sa akong miga nga Nga naman, Pam. paras na ako. Dili mo Ay unya labi na ang imong gamiton nga doktor dili gyud kuan dili gyud kuan bang. Oh di Nabi tayo mga artista, nabi mga kuan kanang mga doktora nga. nanungnaw. Doktora siya, may siya usab og mga naong sa iyahang mga kanang kliyente. Pero diya, di wag yun mo usab yan. Bisa ba sa kay siya sa sabor gulyat. May say kinamuto niya. Tanawa, di ba? Maori. Ang kani ko nung Why ikaw saban? ang kani ko nung pag-usab na ako ipungtanan sa nga sa kamiga sa nga beautician ingon siya nga kanang dili man tayo masuko ang Ginoo kay imong gi-enhance sama ba sa kanang naitanaman sa buwak flower garden imo lang abunuhan butang Oh, fertilizer aron para mo malindot. tambok Aron o di man matambok. tingali masuko ang ana pero ug sa basic God kanang ingon nga buhaton na tong dagway sama sa atong tao sama sa tong dagway mura man gud kuno imo kuno example pananglitan ko nagtanom ti Gulyat og saging bangan ipto nako masuko siya di man ako ang binuhatan yaman Tanaw na. siya may nagtanom ako ipto ng saging masuko gyud siya kay mura ingon ana karon Pareha na mapatransplant ko mga kinataho, inana. Kana may sayo kayo. May kuan maayo. kayo. Kanang Di maayo. babae Kanang nga lalaki, kuan. magpababae. Oh, ilang ipakuha ang kuan mo na Di dili. maayo. Para na ko dili. Naamtay, Mo na dili. naamtay amiga na Ate Pres. Di ba? Oh. Ninumdum ka atong Oh, oh, oh. kuan, nagmahay gyud siya. Nagmahay ko mano man lan Eh, baho ko no eh. Okay Baho kada kayo. kuan ikuhaon man to. Oo. Baho ko no kayong iyang katong inusab sa kuan. Lain ko no kay baho, nagmahay gyud siya. Babae ba? Oh, nagmahay gyud siya. ang katong istorya ko nadunggan lan wala siya nagpausab nagpalit lang kuno siya og kanang mura-mura ba lang og naong iyang gihay-hay Kuya, nawa ko kay kita sa ero. Moy po nga. Balik ta sa Balik sinder. ta. Ang atong lay kaingon nga, Inday, nagpausab ka man karon, so nigwapa ka na. Ang pangutana, nigwapa na ta karon og
kanang nausab sa datong batasan. Mauna. O kana sa mga ingon ako otro ra sa usbuno ni akong batasan. O, Correct. o diretso lang istorya nga kanang na ang importante manggod kung naamugod panultihon po sa among katigwangan ati pre sa probinsya nga unsa kunong barog ang tiyan nagkurog. Kana. Oh. Unya mag-unsa mo kunong itsura ang batasan kuno dili maka og iro. Kana. Ano yung mga panultihon dire sa among kakaraanan sa bukid? Oh. Mao sa barsa sa panultihon ba nga mag-unsa man ning akong luyat na. Kundi air kita. Hindi eta. Hain mo na tanaw. Salamat mo na natin tulumanon. Kura ko ang pasol, tiho.